Hello, mayong adto sa tanan. Karon maglaag dito sa balay. Grabe. Uban-uban na po niya akong brum-brum na inutang oh. Antod karon wa pa gyud maimpas. Yaha. Para katada sa balay-balay. Oh, dia. Grabe. Actually guys, good na siya og grabe ang Sea of Clouds, the best kayo. Unya sa kamulan aguhin inahan ni tabo. O mo ni, nakasulod mi nya taw-taw ani nagawas mi kinamahaw, wa na mi kasulod balik. O di ba? Nakapangator sa bulkan siyang ulo. Mao to, kay ginit ang ulo, nagpabugnaw lang din ko og nasuli. Nilaag lang nasuli aning utanga. Puta. Ang problema sa sa nasuli guys, kay puno pud kaayo. Kay dili lang muday ako ang nag-init og ulo. Daghan buday mi. Daghan na agoy Ginoo ko. Nang hangyo mi sa guard, wa mi pasudla. Moto pagkataod-taod sa inangyo, gisugot siya nga di lang daw dalag pagkasulod. Mukha mo nang nagkaon ng misgawas. O daw nakasulod din eh. Na, wagwa ako sa lugar Nasuli Spring Resort. Di ba? Katinaw sa tubig. Nice ganun guys, ang mga isda klaro kay guys, magkaon-kaon sa imong mga kubal sa tiil. Ano? Pagkatinaw sa tubig. Bro, ako may naibaksan. Mura kami ra ginagugaw-gawan ng lugar. Diba? Oh, wow, social pigtiilo. Kuya usab. Mamambak-bak dah. Guys, dagan sa kambakanan, guys. Oh, tura ko mangudo. Oh, mo susilo ko. Mura po na kisda sa bato. Nice ang lugar, paglaag mo diri, makarelax na diri.